Bueno, mga higala mga kasama, ato magtatampo karon pinadaso sa kababae nga nagpatago lang sa ngan nga Lilay. Kini gibuhatag duwa sa radyo ni Ray Arellano. Kagalaan, ato magtatampo si Lilay. Kini akong problema bahin ni sa kumbana nga murag nayabag na ba nga murag doon na nagyun ni siya lain o kung nga nung nakaingon ko ingon magud ini ang mga panghitabo. The greatest love of all is easy to achieve. Learning to love yourself, it is the greatest. Uy, hala. Uy, ang ako man, darling. Nagduong man diri. Kusmo lagi kina siya now. Hala no? Natural lagi na niya? Or unsa man gyud? Darling! Saba man lang ka niya. Di Ah, ka may ko atong silingan. Hilong ko na niya. Post ko rin ng sista ni mong way tingog-tingog. Nadi, Taka lang kang pakauwaw lang ka niya. Ay! siya may pakauwaw ko bisag way sista. Ako rin ni kanta para Mao nga ni, nakadungog ko sa imong gisel. hala ni niya. self ko nakadungog. Bida. Hala nga Saman. na. Magbuot eh siya. Saan niya sige na- mga kanta-kanta niya way tingog-tingog be? Hala no, kay bocha sa kong una-una. Sa atin ako nagkanta-kanta ra ko nga rin. Gawas pasad. Di mo rin katug. Nga no, di na siya. Sa pusong-puso, baby. Ano manis binok? Lahat na maglinihukan. Makapadunan ng tawhana na. O ba ka rin nag-ismuko istibas? Pantay bitag masakpan ti ka. Saan ka niya? Ay! Unsa man Huwag ka niya. Ay, bida liho kay ka. Ano sa mga gawin? Manikan mo ka niya. Huwag yan natin kaun sa area. Mangutana pa ka, ha? Gusto ko mga wanting kaun sa area. Kana! Muna ako kalagutan. Kana wako ni Monsa, ah! Basta lang yan mo. Hilong ko na niya. Tawag na niya. Kapa di ay. Ani adto, sa di pa ta mga tug imo dayng hagkan ng akong liog. Mana ka hangad bi. Karon wa na gihaw. Sabi yun sa isang kana ko niya. Waman sa kaliog. Agay, mao ka. Sige lang ka, bugal-bugal na ako. Tawag na niya. Magkanda na yung tagkugo. Tagkugo lang yung kita. Awa ka. Kani adto bisag mag alas 4 pa. Alas 2 na! Ha? Mo gani sa una gani alas 4 patawaron ko nimo. Sus, gisgot na kani adto'y lahi na karon. Kani adto karon, kalahi na gyud sa kabalisa. Sabi di ay wakay lami katugan diha. Lahi na gid ang akong bana. Dili na gid siya parehas kani adto nga permi lang agresibo. Ako na gyud mo reklamo anak niya sa una, pero karon sino may muatras og manghagit ko? Ngano ka ha? Unya? Aday, asa akong cape? Oh, Suko ka? Suko ka? Wa ko masuko. Ituwad ko na ganit ng lamisa binok, kada nasuko na ko. Kaibla naman. Mga tagkape. Biyom na ka. Saan ka, ha? Saan ka niyo? Hilugaw? Usa ko na niyo? Napay sundaan? Hilaw pa yun? Saan ni taon? Ang kape taon? Pa! Sos, kami lami ang kapiya taon. Taba nga, parat-parat. Tanganin mo kasin? Grabe naman sa kalila eh. Si grabe. Di na ni makatarhuan ni mong ibuhat ako. So dili. Reklamo ka nga kanon basa, ang sudan hilaw, unya ang kapitabang? Ngano? Ako nireklamo bagod ko ang imong itlog gabi iparat? Ha? Ako no binak no, may nasabta na ba kay ko nimo? Bantay na lang gid ako. Usay mo ba ha? Basta kay bantay ka lang gyud. Unsa pre? Lagi, magsik ni asawa na ko eh. Pre. Usap gina problema ninyo, pre. So, duda siya nga bahay ko. Anong butaon? Basi nasakpan, pre. Walang nimo gamita ang rules number 1, pre. Number 2. Sa rule number 1, number 2 eh. Bitaw, Unsa na, pre? sorry. Ang rule number 1, premiot, nibir yun nga masakpan. O masakpan, di yun masakpan. Nya to. Sama na. Ang Ang rule, number 2, pre. Usama number 2. ang rule number 2, related na sa rule number 1. Usama rin ang rules number 1, pre. Be, sama na be, sulti ini may forbida. Lagi na pinagpagkusbaso, pre. Yeah. Pida eh. Ah. Oh. Ma-apply na to. Ma-apply lang number 2, kung dili na mada ang number 1. Ha?
Ang lagi ng Bertoli. Kuya ni Ang niya. rules number 2, ug masakpan gani ka, ayaw yung angkon. Oh, Kuya, masakpan yung kami. Ninyo ka makalikay. Be, saan na? Ana nimo magamit ang rules number 3. Ha? Usan mo sa number 3? Saan na, pre? Naoy. Kung sabi na, be? Layas. Be, ni mo. Way klaro. Way kidon! Way kidon na! Way kidon! Ngiga karon pa man na uli. Hubog pag yun. Sultihan ni mo do. Ay, ba masyad niya, Brad? Sa? Ay, ko ba siyata? Ay, bida. Ay, lain na naraba ko. Adi ay, sa ato pa, itoro mo ilain. Ako di na lang ko. Wa na lay bilin ako o ako'y malain. Ay, lo. Kaniadto pa yun ka. Laban na kaya kung kaniadto pa yun ka. Sa? Recorded by X Thunder Gaming. Unsa kay imong giingon nga kani adto labad na kay imong o? Yes, kaniadto ba? Laban ko kaniadto pa. Kaniadto mo bubuak ako tungkol sa mga problema. Kung uway son. Ilam di ay. Wa man gani ko nagreklamo nga ang akong buak way misuod na o. Ay kung lingaw-lingaw pinuga ka. Ano sa'yo? Nganong karon naman ka na uli? Nganong unsay rason? Ay, sabot mo sa ako mga ka-office mate ba nga mag-inom eh. Bot-bot. Sabot mo. Ikaw man ay bot-boton di ay. Ngano kayo ko ka? Abot-buton ko, ha? Unsay imong giingon nag-inom mo kauban sa imong kinsa to? Mga ka-office mate. Office mate imong mata. Oh, kisa ka niya eh. Dali kay trabaho. Ha? Timan igit ni masakpan ta lang kang binuka ka nga may lain kang giismukoy istibas. Ha. Anha ka makakitag kumok nga murag machine gun. Ay, yung guy. Ako may madloko. Wadi ka hadlo ka! Wadi ka hadlo ka! Gipasilan-an ta lang ka nga kung masakpan ta ka aw anha ka kakitag kumok nga murag machine gun. Burot-burot. Bot-bot di ay pak! Sana? Ha? Kita ka? Nabuhi ka, Fernando po. Nakita? Sana, sampol pa to ha? Ha? Ako na to gisingle fire. Ha? Single fire pa ito. Mo nga rapid na ba ito? Ha? Ano sabi ka, eh? Rapid? Kani mo akong rapid ay! Marjota. Unsa usban na to? ha? Usban man na to! Rapid! Ay! Ay! Aw nakatilaw gid akong bana sa akong kumo kay wa na ko kaagwanta. Mao nga ako gid siya gibayad yun. Unya. Mari. Hala, Mari. Nakita na ba na ako si Pari Binok, Mari, nga misud og bar. Ha? Mari tinuod ta? Uli, ki? Abi ni mo, Mari, duda ko. Doon na kula kadida ka na imambana. Animal gid to hana. Iya gid akong giismukoy istibas ha. Humanda ka sa akin. Ay naunsa man taon ka pre. Uy, misugot lang di ay kag ing anoon kasi imong asawa. Pre. Damay, bitaw, pre. Ako, di, mag-selfie na ako, pre. Labaw na ko pre. Ako ko'y haligis pa ni Malay. Ang mga babae, bungbong rana. Mao nga para nindot imong bungbong imo gyud nang i-double rolling. Pre, bida sa di mo. Bungbong raman gud ang mga babae. Nya, kita mga laki, mao'y haligis pa ni Malay. So para nindot ang imong balay, kinahanglan mag-double rolling yun ka. Kita sa diso na. Ang buti mo ipasabot, pre, nga magdoble kong babae. Buang nga uy. Nagpasol noong kudak. Anong gisukmag ako si Binok? Ay, nalas Binok. Naginuktok. Ako di ulo na. Dong Binok. Don't talk to the driver. While James is in motion. Dong, sorry na pa. Nahibaw ko nga nahiubos ka na ako. Sorry na dong akong isa di na tumausap pa, promise. Sure ka? Ulaki, di na to na ako usbon. Ug doon ako nindot kay balita ni mo. Ha? Unsa na ni? Kanang sa di madugay. Tulo na unya tanganin sa atong panimay dong. Unsa? Buti mo masabot ka? Tunay bebe? Bebe? Dili uy. Ano dili na de? Ikatulunod na sa atong primahe sa di madugay. Oh, syempre. Kaya atin naman kuyo si nanay. Balito ko, bet! di balito? Pagkakindot!
Abi na kong malipay siya sa akong gisulti nga ari na mo puyo si nanay sa amo. Pero murag may kunot man ang naong sa kanahan. Grabe gid ka kunot. Kunot na kong daan, niya gipakunot na gid niya. Unya. Dong. Di na lang kuno mo dayon og ani si nanay kay way makaatiman sa iyang baboy didto. Oh. Grabe ha. Taas na kog lahutay sa imong kunot. Sukad gahapon pagsulti na ko nimo nga ani mo puyo si nanay gipakunot dayon nimo imong naong. Hangtod ay karon kunot pa gihapon? Awa ko na tuntan-awon. Kunot gyud. Kunot. Pero wa kita sultihin nga di madayon si nanay dinhi. Di gid mawa ang kinakunutan si imong naong. Naunsa kaya? Initan man nimong kunot sa kunang murag sa kawi kunot oy. Ako na lang gitawagan si nanay nga dili pa arion. Kay murag kunta man sa imong buot nga mo ari siya. Ay, mo lang di na lang siya mo anhi. Okay, maayo noon. Dugang-dugang lang taon to sa atong sumo. Oh. Gipabukala na sad ang nahikatug kung kabangis ay. Lisod na bagay ng rapid mo. Ha? Ay, kuwan ba ka nang ayaw? Pag binata diya taon na, tiguang na kataon. Dahil tiguang na ka. Bida oy, anga oy, ipit man taani oy. Bida sa dimod Bino. kuya ka. Ay, bida ayaw, ana dog. Paminaw na kong animala ka. Tingalig na limot ka ha. Sa dihang bakot ang ninyo. Diri na tong imong amahan nga sugarol pa ring dako. Unya sige papamuso kung maligo ko. Pero wa ka makadungog nga naglagot ko ug yaw-yawan ko ng imong amahan tungod kay ni respeto ko niya nga moy akong ugangan ug labaw sa tanan ni respeto ko nimo kay imo ng amahan. Unya karon ang akong inahan nga gusto ani mo puyo upakita kag dili maayo. It's unfair. Anga ani oy. Dukoy, ayaw, Wala kita gid maayong imo da. Di makiangayon. Sagot ang hustisya ani. Ako ang kining di ka gusto. Huwag nasakit ka, day. Nga, oy. Laya, sa ron magbalinaon ka. Unsa? Nga, oy. Recorded by X Thunder Gaming. Anak, sis. Dito, samo kayo. Sampo. Anga. Sige. Ayos maka. Ay, maglaya na. Ako gisula no. Bahala ka niya. Ay, layas yan tinuray. Di kumawin mo. Bahala ka niya. Sikay ang lang yung imot. Nga, oy. Plastic rin. Sudlan na sudan. Yung sinina kakamaya na. Tanan mo sinana. Bida, plastic rin sudan mo ginadaan. Dadato ka ng wimal bilin mo sa kusa. Ngano di ay? Nagtuo kang ako na. Anda? Nagtuo ka nga ako ng mga sinina ang sudan ng maong bag. Dili taon binukoy. Anga ni mo sa iyo pagkain mo na. Ano ako mga sindi ni sudi mo ng plastic be? Ano man? Ha? Ang imo sindi ng bisudi, ha? Taka lang ka? Ako day mulayas. Ang tag-iya day sa bahay may mulayas. Anga, uy, limot ka. Limot ka no. Ha? Nalimot ka? Nga amo ning bahay? Oo, di ay. Oy, inyo di ring bahay, no? Amo bitaw. Angay lang nga ikaw may mulayas ug dili ako. Lilay, day, kuan. Kadang ako yung mulayas, day. Mulayas ko. Sige, magbuhat na. Baka kayo gusto rin yung mulayas ko. Ay kung pasangin li ha. Ikaw may una-unaan eh. Pataka lang kang tabi hada. Ha? Porbeda. Mulayas ko, oy. O hangol ni ba? Nay, ato pa eh. Merry Christmas tree. Daghan kayo mag-isisigaw. Prog series. Nya. Puslot ay. Porbeda. Sige, ato ko. Kayo sa. Kaniyot lang. Kaya ko mahuman. Magbuwag na magkikahata. Okay. Sa di ba ka mo layas, iuli ang akong gihata di mong sing-sing kwintas rilo. Iuli to. Sing-sing kwintas o rilo. Sige. Iuli ko to. Basta iuli sa di mo dugo. Nga akong gabuno. Sa dihang nasakit ka. Iuli to. Okay nga. Kalimot ka? Ha? Nalimutan mo, ha? Ako katong nagpasakit taon, gi-admit ka sa ospital, kinahanglan abunuan kag dugo. Kinsa man yung nakatag ni mo dugo ato? Di ba ako? Ha? Nga, oy. Iuli sa to, ha? Iuli to. Aron mahuman na ta. Iuli to, nga, oy. Kaniyot, oy. Ta. Usap nagkikote mo diya sa imong blahan. Alam niya na. Aray, usap na yung pilit sa kunaw. Napkin. Data lang sa tado. Ug malain na sad. Anga ni ay. Pagkakinod. Bungot ito, ito. Pero tinamong awaya sa kumbana. Hangtod nga ni sangkot gid sa among panagbuwag. Ug mo ni akong problema ron. Kay naglagot ko ba nga iyang giingon anang akong inahan. Nga murag ba siya guway pagbati o respeto sa akong mama? Gusto siyang mobalik nako. Maayo ka nga dawatan ako siya balik o di na lang gyud. Unsa man nagkamo pasultihon? Lilay. Ate Pres? O, ang aay.
Atong sinder ati pres. Karong adlaw Si yan. Inday Lilay ati pres. Ah. Ang kanis di Inday Lilay, kung ano siya kanang simple ra bang kay tao ni iyang problema, iyang bana ra man taon kay murag under sabihan niya iyang bana niya. Ang last nga kuan nagkuan ba sila, naglabayay sila, glapok silang kagalingon, nagpalayas-layas sila kay kanis binok, murag tagsan naman kayo mo hilabot siyang asawa ati pres niya kinanglan biya naabay gyud na sa doktor giingon biya sa doktor nga kinanglan sa usa ka semana kun mahimo bisag idadara na mo katulog yun mo magbuhat anang buhaton sa magtiayon mao gina katulog gina Katulo sa semana ati pres mo ba? oh kinanglan gyud na kay para ang kada adlawon. pwede rasad mas Mahimo lindot ra ko pod. adlaw ati pres pero para kuan kay para ma-refresh ko na imong utok tanan makuan mapag-uba tanan ba mao man imong ka di ka maganahan ra ka permi nya kani yang bana nawa na may gana sa yang bana taon kay mo tagsan mo kay milabot siya sa kwa mo na yung problema ron anton nga nagkaaway sila palayas layas dito layas paglayas ati pres ang problema kay si Binok man di tag-iya taon sa bahay. Niya yung palayas yung asawa. Yan sa nina nung nagiputos. Yan sinina may giputos. Mao to nga, bawi ay sila. Pag bawi ron sa kuan, imong dugo, mao akong dugo may gi abuno diya sa imong lawas sa sakit ka. Ambino. Itsahan sila napkin ito presya. Oh, Baway sila. data lang. Nagbawi ay. Bawi ay sila. Sa man ana. Mao nila problema ron saon nila. Hato nga nabot gyud gayon at pres, nabot gyud sila sa punto nga nagkabuwag gyud sila. Iya ba kunong bawagan or hangtod sa hangtod niyang bana or iya ba kunong balikan sa kuno iyang buhaton ani. Ako pa nimo day Lilay. Bambi na lay sulti arabi kinaarbag yun sa Bible nga dili kinahanglan buwagon ang giusas Ginoo di ba bam? Oo, di suday. Mabasa na siya sa Old Testament o sa New Testament. Oh, mao na. Apan kung inog yung basihan po diri sa panultihon 15, Kapitulo 15, verse 4. Proverbs 15, verse 4. Ang malumo nga pulong naghatag og kinabuhi. Apan ang sakit nga sulti makapalong sa kadasig. Mauni, wasalay kadasig kung maghiskot ka kung gibuhaton sa magtaayon gulihat. Unsa man pa kadasig nga init man mo mga oper. Na diha. Wala man mo kabugnaw sa wala man mo nagsabot. Ang gana sa usapan. Wa man mo panagsabot-sabot, no? Kani unta kasagaran ingon ani ang asawa mo adjust pero kung sobra pud gulagi pud ang bana maglisod pud ang asawa mo na usay man usangko sa nagbuwag mo bitaw nga ibalik tong ilahang pangutana sa una kung pila ka tuig kamo nga nagkarelasyon ay kana nagkahinig ug maay pila ka tuig kamo nga nagtrato una pa kamo magminyo kay way back 1971-72 katunay programa pang paprehas ani dito sa DYRC sa una nga sila si Aning Indaynita moingon magdutos Indaynita para kanang nagpatambag gulyat kanang ang asawa dili sa paduol. Dili paduol ang asawa. Muna problema ang bana sa iyang buhaton nga. Kani kay ang asawa na problema magayang bana di mo duol. Katubali dito ma'am. Nabalito dito nga dili paduol ang asawa. Ngayon ang bana unsay buhaton nga aron kuno ang pagbati sa iyang asawa mauli niya. Ingon to ani Indaynita, por eso to ang lain kalbutan ningon to Indaynita nga kanang na ang imong hikapit hapon niyang dunggan, imong luto niyang tutunlan, imong hapon dihabiro niyang agtang. Ayaw ko nung litsuig labok. Aron ko mo kuan usay ngon ana. Yung ingon na kanunay mong siningkahay, unsawon man. Kayo na. Di ba? Kana bitong maingon nga dalin day mga kawligi mo. Nabit ingon ana. Mo na nga importante nga naa sa mga pag-ampolyo sa inyong relasyon isip magtiayon, no? Kay sa ako nag-ingon, pinamapod mo katuig nga nagkahinig ug maay uno mo magminyo. Kay matod pala ganiyan Indaynita nga, mas maayo nga dunay gidig ba yun, aron mo apply katong nga long period of adjustment. Kaya mag-adjust mo sa inyong kaniya, mao din na siya. Pues, entonces makadesisyon ka kung yun makagminyo na yaw, di ba? Tibag-tibangon daan mo. Kaya bigin siya. Okay, labi na karon nga na lang sa Facebook. Nga naman sa text na masawa ko nimo sige. Wa magani ko, gani mo kibaw, mangunaw lang na siyang babasayan kamo to manghunaw. Kaya kayo masawa ron kay puting bapaha niya personal ay wan mo tinaw. Matod ba ni Konsyal may amay ba nga magsilabtan na ilang yun ko no. Mao na importante nga sabto na yun nato ang usag-usa na to. Mao na diha, pero kanang dong, ikaw sa dong, Binok, buatasan nga, dunay kahigayunan nga, imo sa hilabtan mo asawa, na unsa. Ino mo kay mura mo kagwa, na unsa. Pedro galing di kanang lagwan, 16 anyos, gilig ginaya. Mao ginaya ha. Sa Alex na stibling.
Subalit na sudling be. Si GC Baril ginawa ang ginamapukawas paglaong GC Baril. Ah, Siguhatan ng hiwi kayong pasistor yan. Mo kinto mo gilas nanik naon kay para Baro para mamit. ananik na baro. Kay para makakuan. Usa. Batos Baril. Mao na lang to dayon nya pananglitan ka nang disut man yung kanang panabuhag unsa man gikasal ba mo sa pare o gikasal mo sa huwes. Timbang timbanga kay maimportante sa kapamilya nga dili gyud ka mugubot na aninyo ang kahusay kalinaw kay sa mapuong palagi ang atong pamilya mamoy unang eskwelahan ug unang simbahan. Kana. The first school and the first church. Unya mga gidikanan maoy unsayan ini. Maoy modelo sa mga bata. Mao bitong mga gidikanan musik away ang mga bata mao sa mga kinaiya. Diha bitong akala bitong sakyan ko balhabal karon bunta padong Juliet. Ah. Ingon siya, "Matay sa unang panahon, wa man ko kita nga mga estudyante mo dadag pusil." Karon. Wa mo kita nga mga estudyante mga latag maestro. Ingong ko ug unsay amahan mao si kuas mga anak. Tinood. Ang atong amahan ron unsa man? Ang atong amahan ron. Amahar sundang na bida akong amahan. Mga ahoy to. Ibang amahan sa gobyerno. Aw. Mao na, importante na nga nato gyapon ang inuta mga kalihukan nga giingog kaning espirituhanon, dili lang puro tawhanon. Kana. Kagahapon dito ba di pa paulin ako. Ano naman? Alas tres kadlaw nang bata na ka. Daw sayo ka kumataw niya. Ini tanong tayo mo ron tuog man gini. Paulin to. Salamat po na dito naman noon. Kuna ko ang puzzle, Tihon. Tata RMN